Talisay noon kampiyon sa Sinulog Idol karong tuiga. Ang iyang kadaugan gihalad sa iyang nitaliwang ate kinsa usa-usab ka Sinulog Idol contender kaniadto. Atong ibida ang iyang istorya pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. All-out performance ang gipakita sa Batanong Talisay ng finalist sa Grand Finale Night sa Sinulog Idol Season 14. Siya si Jonel Bocog, 20 anyos, taga Laray San Roque, Dakbayan sa Talisay, kinsa napiling Grand Champion sa Sinulog Idol karong tuiga. Tuyo ra unta niyang mosalmot sa Sinulog Idol aron halaran og kanta ang iyang giisip nga lodi sa pag-awit apan especially big credit sa akong sister which is at first mo silbing nag-influence na ko sa pagkanta ba. Sama sa napiling kanta ni Jonel nga Taller, Stronger, Better ni Guy Sebastian, buot niyang ipakita nga bisan pa man sa pagtaliwan sa iyang ate, andam siyang mubarog pagbalik nga Taller, Stronger o Better version sa iyang kaugalingon. Sa iyang kadaugan, iyang gipamatud-an nga di lang siya midaog ni adtong gabi una, apan lakip na ang iyang ate kinsa migiya kaniya sa kahitasan. Kauban si Clans Kabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.